persong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga maoy gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay nga mapagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay, busa barog, tindog, magmadaugon ka. Kay ang gugma og himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako, samtang ikaw ug ako Panimaya sa Kabuntagon World.
Maayong buntag ug malipayong Sabado. Dada ang kalampusan diha sa atong mga tuhod. O pagpasalamat nga dili matukib sa tawhanong paghunahuna. Ibalik ang himaya nga sa atong labang makagagahom ipahinungod. Pakiglambigit sa pagpadayag nga siya buhi. Pakigkuyog sa kausaban o kalampusan kauban sa ato ang #Crossroads na bigiting mission and monetization diri sa gipakusog nga Panibaya sa Kabuntagon World! Yes, good morning! Good morning! Good morning, Tanawa Kuya! lagi. Good morning, Kuya! Kumusta mo? Kumusta? Mo si Fitz ang atong kumustaon Ako, kay kumustaon ninyo? murag nataranta ni Fitz. Dili, kani magdali-dali ta niya mga lit. Mga lit Ayaw, kay- i-mention niya nga nalit ko ya. Mang kay Kakuyawi. Wala, okay lang kay siyempre ato ang semana medyo busy. Actually, sa mo po, busy akong simana po kay Murag- graduation week karon. Mura magkanang hanga kay Oo. tamuta gadali no? Moving up karon nga week, di ba? Wala Okay. pressure, no pressure. No No pressure. pressure. no pressure. Oo. Si Fitz, nga sa kauras ni Gikan Fitz? Di na ito ni-mention Ah, kay di na nato i-mention. Okay. Dili kay Sige, mainhan. sorry. Ayun karon ang ato doon na tay special karon nga episode Episode. tungod kay karon unsa man taron Marso. Marso. Yes. So, ang atong tema Uso karon no. Oo, uso karon ang mga graduations. Crossroads. So, #Crossroads. Navigating mission and Monetization. Monetization. So Unsa man eh? two different things, di ba? Lagi ikaw, Fit. Mission Unsa ipasabot and money, Fit? monetization. Mission is mura sa og volunteer work, wala involved kayo nga money. Yes. Pero ang monetization kay kwarta sa, it's about job. Yes. Diba? Usually after graduation, after finishing a course, kasagara sa mga estudyante, ang hunahuna, hama kitag trabaho para makuha kwarta. So ang pangutana, sa kalisod, pagpili between doing missionary work, kaning bitang trabaho nga murag di ka ma-expect og kwarta in return, Earn. or og ang pagpili og pagpangita og sa katrabaho nga naay kapalit Naay kapalit. nga sapi. Yes. Di ba usay lisod na sa pili? Oo, realidad na nato nga kailangan kita manginabuhi. Okay, di diba? man ta di man ta mabuhi kung wala po tay sapi. Yes. Pero diha kinahanglan nga og makaya ba nato nagbalanse nga missionary ka o niya maka-earn po ka og money? Kuya, makaya ba kuya? I mean, karon, Sa inana karon, man, oo, inana man kaya, ato pero gibuhat. abot na ka sa uban, pero sa ato karon, sa ato kaya man nato kinaman ta diri. No. Yes, Pero oo. kung di nato kaya, wala ta diri ron. Di nato kaya. Dili Ang na mag time- 4 years. Oo. Oh, Pero diba? gosh, actually, kada pong mission no, para ma-fulfill na to atong mission, no? Dapat po na to isa i-consider ang monetization or ang Paninapi. Pananapi o Kaya lisod man panapi. ano, dili ta ka mobilize, dili ta ka lihok sa atong mga mission, sa atong mga buluhaton kung wala po tay ana. No? So, muna siyang there is a crossroad. Lisod Yes. siya, mamili jud ta, no? And later on, mas ma-explain pa yun na sa Sa atong GMP. pastor. Ah, nana niya sa GMP. Oo. Abangan. And tungod kay March naman karon, March naman, last Sabbath na pagid sa March, mga kapaglawon. So may sunod sa March, Fitz, April na, 'di ba? April Na. And that's why our friends in Macau has tribute to our dear graduates. Mga kapaglaom, ato ning tan-awon. Backing up the dreams God planted in the fertile soil of you. Can't believe the hopes is granted. Means a chapter in your life is through. We'll keep you close as always. It won't even seem you've gone, 'cause our hearts are big
to let you go. In the Father's hands we know that a lifetime's not too long to live as friends. With the faith and love that God's given, yeah, springing from the hope we know, we will praise the joy you leave. It's the strength that now you show, yes, but we'll keep you close. We'll keep you close as always. It won't even seem you've gone. It won't even seem you've gone. In big and small ways, we'll give the love that keeps us strong, so strong, so strong. And friends are friends forever. If the Lord's the Lord of theirs, and a friend will not say never. Yes, a welcome will not end. Though it's hard to let you go, in the Father's hands we know that a lifetime's not too long to live as friends, to live as friends, to live as friends. And friends are friends forever. If the Lord's the Lord of theirs, and a friend will not say never, 'cause the welcome will not end. Though it's hard to let you go, in the Father's hands we know that a lifetime's not too long to live as friends. To live as Never say never. Lifetime's not too long. Oh, it's hard to let you go. In the Father's hands we know that a lifetime's not too long to live as friends. Atong mga classmates. Friends, friends. Friends Friends. forever. Forever, mo to siya. Yes, kuya. Ang baylo sa daw ta. Bailo. Ingon ko, nindot kayo ang pagkantagay na friends. Makinumdum ta sa ato ang mga sa una Friends. ba nga mo graduate naghinilakay ta kay Yes. magbulag-bulag na sa atong mga classmates. Anyway, bisan man no, bahalag pagbulag natin yung mga friends nga na tendency nga magbulag ita, but there's always a friend who sticks closer than a brother mo na ato ang Ginoo mga kapaglaom. Anyway, Yes. sa laing bahay, kabalo ba mo unsa ning umami shiitake mushroom? Yung kabaloon Saan na siya? Mushroom. Daghan na Anyway. siya, labinas tugoyanan ng mga kabaw. Kabaw, Oh, na siya. Oo ba yan? Oh, mushroom. Let's check later on. Anyway, hibala na to ang mga benepisyo ni makapaglaom kauban. Ni Doc Laila, diri lang sa Habits. What is umami? Umami is the fifth basic taste after sweet, salty, bitter, and sour. It is derived from the Japanese word umai, meaning delicious. Umami is described as a savory, brothy, rich or meaty sensation. Cured meats, soy sauce, aged cheese, and mushrooms are rich in it. Let's take a look
at nutrition and health benefits of shiitake mushroom. This mushroom is cultivated in East Asia. It is known as the medical but edible mushroom. Shiitakes are umami and healthy. Shiitakes are low in calories. It has a good amounts of fiber, as well as B vitamins and some minerals. Interestingly, shiitakes contain many of the same amino acids found in meat. They also contain polysaccharides, terpenoids, sterols, and lipids linked to cholesterol-lowering effect. Studies confirmed that the 3 dominant compounds present in shiitake, namely erythadinin, sterols, and beta-glucans, benefit the healthy heart by lowering cholesterol level in the blood. So, people with hypercholesterolemia may now start including shiitake mushroom in your diet. It's not only umami, but heart healthy. Hi everyone! With me is Jeremy Sanico. So tuturuan kita paano pag-prepare ng crispy mushroom. Favorite mo ba yon? So, super love ko po ang mushroom kasi bukod sa healthy siya, ano siya, parang pwede siyang substitute sa mga chichirya. Yeah, ng mga kabataan. tama. So madali lang ingredients, Jeremy, no? Of course, ito yung mushroom. Mas maganda yung shiitake. And then, simple lang talaga, cornstarch, no? Pero lagyan mo siya ng salt and pepper, no? Yan, para may lasa siya. And then, of course, egg, no? And then, gagawin mo lang yung cornstarch at saka yung egg. Ibit mo dun yung egg. So, ito na ngayon ang kanyang mixture. Tapos, ang gawin mo is, ito na yung mixture, ididip mo lang. At pagkatapos nun, i-ano mo, i-fry. Sige, try na po natin. Anong lasa? Sarap! Ang sarap. Seryoso, parang ano. Daw, patikim nga. Alam niyo yung harap nga. Commercialized na chicharon. Sarap. Oo. So, ito ang mga substitute ng chicharon. So, thank you very much. Okay, nice to meet you. This is Miss Laila reminding you, if we only receive the promised grace of God, it will make our hearts beautiful. Be healthy is a wise choice. Daghang salamat Doc Laila and Jeremy Sanico, no. Mushroom. Yes. Matod man ako ganina nga ang mushroom bisan asa na siya motorong. Gawas atong gitanong gyud nga mga mushroom. Naana siya sa tuguyanan sa Kabaw. And isa sa iya sagingan naana siya. Lami kay na siya kuno diya sa alai diya daghan diya magatang maligya og mushroom. Cultured mushroom. And isa sa iyang benefit, maka-lower siya og cholesterol. So para sa mga katong tagas og cholesterol diya. Pressure, Isa ka planggana nga mushroom kaunon pero dili permintihon kay ma-high blood pud sila. Kay ingon naman na mushroom sa sakang dugo high blood. Muna helmet sa kuyawing karon. Dili ko isa ka planggana nga mushroom. Permintihon ni mo isa ka planggana, isa kasi man high blood ka kay mingon mushroom na pud sakay mo dugo high blood juga. Klase-klase yun lang ang pagluto. So, pareha sa gipakita nila, Doc Laila, di ba? Another potahe to, lamito siya. So, yan na to. According to Jeremy, ang sarap. Ang sarap. May yummy. Sa English pa, yummy. Okay. Sa live bayan mga kapaglaom, sa mga pagsulay sa kinabuhi, adunay individual nga nakasugakod ug nahimong magmalampuson. Istorya nga malampuson sa kasing-kasing nga hugot sa pagtuo sa Ginoo. Ang iyang eksperyensya ato kinintanawon. Ako si Albert A. Gupit, nagakuha sa kurso nga AB Theology dinhi sa Mountain View College. Ako nagmalipayon tungod kay sa sulod sa siyam ka tuig nga pag-eskwela dinhi as working student. Karong Domingo mo graduate nako sa akong kurso nga gikuha. Hi, ako si John Bel Bardoquillo. I have a condition called cerebral palsy. And I am studying here at Central Mindanao University with the course Bachelor of Secondary Education major in English. After 4 years of studying, despite my condition, makagraduate na yun ko. Sa pag-abot na ko dinhi, ang akong unang trabaho is sa plumbing department. So nakahibalo ko kung unsaon pag-install og tubig sa mga balay and then unsaon gamiton.
Then after ato, naka-work po ko sa Onyx Hall mga 5 years, almost 5 years ko sa dorm as assistant din. Ang akong ginabati is kanang usahay kung makakita ko sa akong mga kabatchmate nga mo graduate na, makaingon ko nga ako kanusa ka ako mo graduate no. Sa muna nga sa akong kagalingon usahay makaingon ko nga kanang dugay gyud. Pero ang ako manggong goal sa akong kinabuhi is bahalag madugay ko basta nga di jud ko muli sa balay nga dili ko makahuman. Success for me is doing the impossible. When you do the impossible, that is success. Because if you do the things which are, you know, the common things that you do, I don't think that's a success. I don't think that's what brings you a smile on our faces. So sa kuha ang word nga success is that word is what we call a relative word, or it means that it's not absolute. For example, sa mga pulis nga makadakop og mga kawatan, success na sila ha. So sa kuha success is a journey, not a destination, because ang atong destination is to be in heaven. People fail because we are imperfect, and failure brings us to success. I've never met a person na in just one try kanang nabuhat niya to perfectly. So people fail because that is the ladder for success. Naay mga tao nga ma-fail tungod kay dili sila porsigido sa ilahang mga pangandoy sa kinabuhi. Usay maka sa kanang ma-fail sila tungod kay sa pag-start okay kaayo, pero sa katapusan is kanang ni-surrender sila. So muna nga ang aron nga dili ka mo fail sa imong mga paningkamot is you must continue sa imong goal. Dili ko makalakaw, kini akong lower extremities dili na ako magamit, and akong right hand. Pero despite ana nagpadayon gyapon ko sa kinabuhi, I was so glad to have wonderful parents and a family who supports me despite the things that I have experienced in life. And especially I am most thankful for my mamala, because right from the start, since the moment that I was born, she's always been there for me. Nagpasalamat ko sa akong langit ng amahan na despite sa mga butang na akong na-experience and despite sa kalisod sa akong kinabuhi, ang naghatag yapon siya means sa ako para maging successful. I'm thankful for him, for the people around me, and gisustain yun niya akong kinabuhi until now. Actually, nga akong pangandoy sa kinabuhi is bisan tod nga ni-graduate na ko sa degree as sa AB Theology. Gusto po ko nga maka-proceed sa masteral or puhon mga padayon sa pag-eskwela. With the success I have right now, I just want to make people happy. I just want people to become educated, because teacher man ko. So it's not about me, it's always about them. I don't know if sapat na ba ni siya, pero murag repayment pud ba sa tanan na mga sacrifices na gibuhat sa akong family, sa akong lola, and for the people na nagtuklod sa akong wheelchair. Kay kung wala nagtuklod sa akong wheelchair, kay di ko makadto kung asa ko karon. Sa akong kinabuhi, ako na-realize nga ang pagkinabuhi di ay niining kalibutan, do as working student kanang
usahay makaingon tas tong kagalingon nga ginapasagdaan ta sa Ginoo apan wala dita ginapasagdaan sa atong Ginoo. Instead, if we keep on going to him rather, ang Ginoo gyud kanunay nga anaang ni kanato nga nagaatiman sa atong kinabuhi. Busa mga igsuon, gi-encourage nako mo na dili gyud mag-give up sa mga pangandoy nato sa atong kinabuhi. Kay once na dili ta mag-give up, tabangan ta sa Dios, tabangan ta sa Ginoo, tabangan ta sa mga taon nga nahigugma sa ato. So, akong ginadasig ang mga kabatanunan, atong mga televiewers nga bisan tuod nga sa atong kinabuhi maabot nga mo trabaho ta aron nga makahuman sa pag-eskwela is padayon lang gyud sa imuhang gisugdan because wala maguna siya nagamatter sa giunsa nimo pagsugod o nindot pa imong pagsugod, nagamatter na siya sa giunsa nimo paghuman ang imong mga pangandoy sa kinabuhi. As long as ayaw gyud kalimtan ang Ginoo, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. If I have learned one thing in life is that we should not worry about the things that we can't control, but we should worry on the things that we can't control. So wala gyud ko nawad ag paglaom because I never stop kung unsa gyud ang nasa akong mind, and that is one thing na makagraduate. Nagapasalamat pud ko sa administration din sa MVC, and then sa mga supervisors nga nagiya sa ako nga makabot ko nining nga kining taknaa nga hapit na yun ko mo graduate sa akong kurso nga gikuha. With the success that I have right now, I would like to thank my family first and foremost, and for my friends, all of the classmates that I have, and sa tanan ng mga tao na kanang nakatuklod sa akong wheelchair. Without those people, I will not become where I am right now or who I am right now. So the Lord will bless you for the efforts that you have made. So thank you very much. Sa Biblia nga gikahisgutan, si Jesus naghatag og mga ilhanan, niining duruhang ka mga dalan. Halapat ug hapsay pagalagtan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, mao'y dalan malisod subayon. Si Jesus kanato nagpahinumdom nga siya lamang ang kanunayng sundon. Bisan masigpit ang dalan nga pagalaktan, iya gayud kitang pagagiyahan. Halapat ug hapsay pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, mao'y dalan malisod subayon. Igsoon kung ikaw dunay pagduha-duha, ayaw kalimot pagabukan niya. Ni Jesus dili kita niya masagdan, ug maangkon nato ang kadaugan. Halapat ug hapsay pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, mao'y dalan malisod subayon. Halapat ug hapsay pagalaktan,
sutsubayo, mao'y dalangan siguro, mao'y dalangan atong pilion. Take a look around you today. Have you seen anyone having a difficult time to start their day that they need to be pushed out of the bed? They typically have to push themselves but end up like being depleted and feel unaccomplished. What is the role of faith in our lives? In fulfilling what we want to achieve, we can take risks both confidently and wisely, which is quite different from daredevil, foolish risk-taking. Our faith has moved mountains, has healed broken souls, has united diverse principles, has brought hope to humanity. But because of the society we are in today, we are linked to many difficulties that lose our opportunity to grow in faith. We question, we doubt, and we cast off. What could be some characteristics of the world's faith that are present in our generation that hinder us to grow spiritually? These and more will be conferred straight from the heart of our faith, only here in Good Morning, Pastor. Yes, mga kapaglaom, no? Og aniya na po kita sa pagtuki-tuki sa pulong sa Ginoo. Isip, gabay sa ato ang pagkinabuhi. And we are so privileged with us. Dugay, nakainis siya. Nga nakabalik sa amo, Last year. Isa ka tuig, sad. Bitaw. Ang ato ang pinakakusog nga Youth Director sa South Philippine Union Conference of the Seventh-day Adventist, Pastor James Lee Lantaya. Good morning, Pastor. Good morning. Hello, good morning. Yes. Nalipay ko kayo, mag-una gina to ang likod. Yes, Ah. Dito pa ta sa atbang ato. Ikas Last, karon. Change has come po sa to, Pastor. Si Pastor Mangod, mga kapaglaom, no, kay being the youth director in the headquarters sa Mindanao, so he's all over Mindanao and even outside Mindanao. Diba, Pastor? So, ang ato ang kaganina nahisgutan wing, no? Sa inyo ang intro ganina ba nga kanabitaw kay this is the graduation season. So, ang pangutana is kaisip man gud the Christians, we also have that call for mission. Diba? To be partakers of God's mission nga pag-graduate nimo, dili lang kay manarbaho lang ka. Isip mo ka, pag kinabuhi nimo, dili lang kay manarbaho ra ka, Pastor, but you should be partakers. So there's that dilemma ba? No? Kung unsaon yun siya. So na to, Pastor, kanang kay gistorya magyud no, so that's about faith. Unsa yun di ay ang role sa faith sa atong kinabuhi, Pastor? To the question of what is the role of faith, mas maayo nga hibalo na to sa gibining sa faith. In Hebrews 11, it is known in the Bible as the chapter of faith. Nga nadia ang mga katauhan who live really by faith. In verse 1, in the faith is a substance of the things hoped for and also the things not seen. Sa Greek ni siya kanabitang word substance. Let's say submarine. Diba? Okay. Ilalom. Ang tangkiligira maadtog ilalom. Sub-Mediterranean Sea. It is beneath. In other words, faith is beneath. It is the foundation of our lives. What about mo'y pinakakusog, mo'y pinakabugat, mo'y patukuranan sa atong kinabuhi. Yun, so bedrock. Yeah. So patukuranan gyud. So kung sa barko pa na siya, Pastor, mo na gito siyang katong timon ba? Amo ba na siya pinaka-importante sa ilahano kay kung asa ka? Ba nga nagi foundation. So if you talk about what is the role of faith in our lives, it is the foundation of us, no? Nindot. Sa ulo mong gidang Timog Pilipinas na may mga ceremony sa graduation. So ang Pilipinas nagsaulog karog ceremony sa mga graduation. And gawin sa man na, Pastor, nga ang pagtuo, pinaagi sa ilahang pagtuo, magaliho kauban nila sa matag usa labi na sa mga humana karon nga naggraduar ni Again, congratulations sa tanan ni graduate sa batch 2018 and 2019. Actually, sa ato ang pagkinabuhi, wing nabiya gyud dili biya tanan kanang kahayahay lang. Tinuod. Nagyoy daghan nga sagol-sagol. Pero I read the pen of inspiration nga a people who live by faith has that
blessed and fun-filled life in spite of the trials and tribulations Correct. that they encountered along the way. Kay optimist lang. Yeah. Nagani na ko is saying ba nga I like it when I read it ingon dito nga when you are in a dilemma, when you are in a problem, ingon dito nga when faith begins, sorrow ends. Wow. But when sorrow begins, faith ends. It is in the opposite way around, no? So importante gyud whether you are a graduate today and then you are still studying sa atong life, sa atong pag-study. Remember gyud nga daghang tag mga pagsulay mga batanon. But again, kung daghang pagsulay, daghang mga temptation, faith should really begin so that sorrow would really end. Okay? Lagi no kay, di ba, kanang, unsay pitawag ani, wing, ni-graduate naman yung ka, pastor, no? So, kaninang giingon, pastor, nga, sige, kay karon grabe yun, murag lastik pa yun siya, because it's sa Pilipinas, graduation season, man yun mostly, except na itong mga schools nga nag-change of calendar niya. Karon si manang pastor, yung mga, I'm looking for a job, any recommendations? Ano yung mga, sa Facebook, wing? So, nag-change na. Pastor, how do we guide them? Nga kana bitang, they can get a job in their decision making, pastor ba? They still kay sa establish niyo ganina di ba wing nga kinahanglan yun po ta mo kaon, di pa pastor? Ang panalapi kinahanglanon yun po na siya, pero we also have that mission to fulfill God's work. So what guide or advice can we give them? Unsay atong i-kuan. Nako nakita sa Pen of Inspiration sa 668 sa Great Controversy. Sa tanan nga nag-graduate ingon dinhi those who decide to do nothing in any line that will displease God. Kana bitang unsay buhaton nato nga di lang gid ka makapahibo sa Ginoo, will know after presenting their case before Him just what direction to take. Because God will really lead them. And they will receive not only wisdom but strength, power for obedience, for service will be imparted to them as Christ has promised. Murag na po question, wing bang, how can we know God's will for us? Diba? Yes. Nakoy nabasa with the same book nga the best thing to know God's will murabag ana wing ba nga unsaon ako pag ila si Awing. So talk to him, listen to him, you ask persons about you, and then be ang key is just the same with the same way with knowing God's will for us. In other words, we have to listen to God, we have to talk to God, we have to ask persons about Him, and the total core is that living a dynamic relationship with Jesus. If we know Him better, we will really be guided. No? Kanang unsa gyud ang atuwa ba? We will not be confused, magkaisunan. Do not be confused. As long as you have that living and dynamic relationship with Jesus, I know that you will be guided every step of the way. Yes, murara na siya giingon ni Dr. Gerald nga Pelayo wing. Unya, atong diba kauban nga listen to God's voice. That's it. Diba? Ato siya makauban unya. Ato And na pastor, kinahanglan magid kwarta labi na ron niya. Mato pa nimo kay na ma'am nga gusto na sila trabaho, asa nang trabaho kay graduate nami. Unsaon man nila naay mga uban ng pastor nga murag believe na kay silang kaugalingon kay graduate na sila unya nagtapang uban believe na kay unsaon man nila pag-manage nga duol sila sa Ginoo, pastor. Okay, to the question kanang if you talk about money, no? Wherever we go, bisag asad we really need money. Unfortunately, in this economic world, mag-missionary it's a fact nga nanginang lang kita kwarta. Pas mo kag wala. Pero to the question, like, what makes it more evil considering money, kana bitaw if we love money more than our service to God. It is found in the story of the rich young ruler nga dato siya, rich young ruler. And then siya nga ibaligya imong mga butang and then give it to the poor. Pero siya no. Wala siya. He went away sorrowful because the bottom line there is he loved his wealth more than his love to God in the service of humanity. Monay bikil na magigisunan. Kani bitawng sa Bible sa 1 Timothy 6 verse 6 nga godliness with contentment is gain. I like that. Godliness with contentment is gain. Kanang ni-graduate karon, do not love money because loving money is the root of all evil. Ingon ang Biblia.
For the love of money is the root of all evil, for which some have strayed from faith in their greediness. No? Usay, i-consider na to ang kwarta, di na kita kabuhat sa Ginoo tungod kay mas ganahan jud ko ani kay mas makapalit ko ani tanan gyud and then imo i-disregard ang missionary work. That's in the opposite way around. So dapat balance kita. But wherever we go, whatever we do, we really need money. And the problem there is if we love money more than our service and our love to God. Pero diba, gamay, Ma'am Jel, kung mas maayo yun nga na kay kwarta, unya mo appeal pa juga sa buhat. Yes, oo. Kay sa wa juga kay kwarta, hangad-hangad lang tadi ha. Tinuod. Unya, ang implication po na Pastor ba, kay kung puro na lang ka kwarta, wala na kay sa imong self. Diba? So, ang effect po ana sa imuha. That's it. Diba? So, pero Pastor, usahay, Ma'am Jel, kung ang kwarta nimo daghan na kay dito sa bangko, gusto pa juga padaghan, malimot na nung ka sa missionary nimo sa pangayuan para sa service murag dili mo hatag. No? So siguro Pastor, no? Bikil. In closing, Pastor ba, we understand that God is always forgiving, that He has this restoration sa ato. In cases nga kato bitaw nakanarbaho na or kato even students pa gani, di ba? Nga you're too focused on their studies, they've forgotten they're Christians to begin with. How can God help us restore ourselves and go back to that track that we would also become partakers of His mission? Actually, it is given that God is always faithful. And sometimes we are not. So the problem is not in the side of God, pero sa tuagid nga side. So restoration is given man na siya. We really come to Him again. Kana bang we will start all over again with Him. Lord, kukulang sa pila ka magatuigan nga wa ko nagpagamit nimo, gani Ginoo, mas gihigugma na ko ang kalibutan kaysa ako ang pagpanerbisyo kanimo. Lord, I know that it's not yet too late. I will come to you again with heart nga gusto na gid mo tabang sa inyo. And you know, I would like to assure you that God will really hear your prayer. Pero they have to do it now, okay? Para sa kanta karon ang adlaw. Diba? Pastor, daghang kayong salamat. Okay. Balik na pud ba ha? Ay ra paabtag isa ka tuig. Greetings nimo diha sa atong mga kapaglaom, Pastor. My wife is watching right now and my kids, ang ako pod nga family. And again, greetings sa tanan young people. God bless sa tuang e-camps this summer and as well as our Youth Congress in CPAC Wing. Maguban kita nito week now. Division-wide Youth Leaders Congress that would be on May 14 to 19, 2019. Ayun. Amen. So magkita-kita ta dito mga kapaglaom no sa mga aktibidades na to. Og karon amo mong i-offer aning usa ka alawiton ato ning tan-awon. sa imong kaayo tungod sa gugma mo Ginoo ako karon ania nagalagad kanimo salamat sa kaluwasan ko ako karon adunay paglaom alang sa kinabuhing dayon tapos ikaw dahigon simbahon alagaron sa tanang panahon bisan pa sa mga kalisdanan bisan pa sa mga kasakitan kining tanan diangay nga kabalakan kay si Jesus andam sa pagtabang ako karon adunay paglaom
sigaw, daigulong simbahon, alagarong sa tanang panahon. Ako karon adunay paglaom, alang sa kinabuhing dayon. Tapos ikaw, daigulong simbahon, alagarong sa tanang panahon. Alagarong sa tanang panahon. Alagarong sa tanang Our studio are packed with brilliant and dedicated students. Dili lang sila graduate mga kapaglaom, but graduate with flying colors. Kung kinsa sila, they are, welcome ha? Feby Manlangit, graduate of Bachelor of Science in Secondary Education, major in TLE as cum laude at University of Southern Technology, Science and Technology of Southern Philippines, and with her is her mother, Ma'am Ninita Manlangit. Welcome. And also we have Craig Vincent Tibon, a graduate of Bachelor of Science in Political Science at as cum laude, summa cum laude at Liceo de Cagayan University. You welcome sa atong mga graduates. No, and gusto na to pasalamatan atong mga bisita nga ilang gidawat ang ato ang invitation, no? Atong mga visitor non-SDAs na sila, but ilahagya pong gidawat ang atong invitation. Actually, ingon sila yan, 5 doon sila kabuo. Duha lang sila kaya isa, in fact, ang isa nila medyo dili kuan sila ang relihiyon ba? Off sila. So, bawal siguro sila musulod diri sa ato ang orman, diri sa ato ang place. Pero, pasalamat mi kay naajud mo. Sayo kay ni sila yo. Yes. Ni matagid sila sayo para ani atong programa. Thank you so much. Yes. And nindot kay sila kataon na kay nakatoga si Greg with the medal na. Pero kuan kang si Feby, ang iya ang graduation. Karon pang April 10. Yes. But first of all, congratulations. Thank you po. Our first question is, did you aim for this? Greg? Based sa speech na ako, sa kagahapon man ang mga graduation, wala jud na ako nigi-dream. Wala gid pod ko nag-tanaw nga makabot na ako ni. Pero because I did it with excellence and with the guidance of our Almighty, and I believe those were the things that made this possible. And I garnered the summa cum laude. Yes, wow. One of the 6 summa cum laudes of Liceo. Wow. Yes. How about you? Sa ako po, at first, I really didn't dream to become a cum laude, but by the grace of God, He gave me this privilege, this kani siya nga honor, bitaw. And kuan pod kanang I believe nga kanang it is His blessing pod nga nung nakakabot ni nako siya. Tinod. I would agree that. Para po sa itong mga kapaglaom kani itong mga students, scholars ni sila nga ni graduate. So dili na problema kay sa ato ang financial. Ang akong pangutana, unsa pa man ang mga challenges nga inyong naagian along the way, no, nga ma-achieve ninyo kung unsa man ang inyong na-achieve karon. Murag ang pressure that you wanna keep up. Habay time nga nag-doubt mo nga, di na siguro kaya. Ikaw, Craig. Siguro para sa ako kay ang pag-maintain sa scholarship. Bale sa Liceo, sa ako ang school kay naami gina-maintain nga na grade. Para ma-full scholar na mag-maintain ka og average every semester mag-range between 1.0 to 1.2, that is full scholar. And for 4 years I maintained that
average. And that is why I was awarded yesterday as summa cum laude. Summa cum laude. Tino, dili lalim summa cum laude. Dili na siya lalim yup. Uy, nga mag-maintain. Oy, highest na siya. Summa cum laude, magna cum laude. So, pinaka on top na siya, UP. Then, lisod kayo na siya, i-maintain mo ang mga 1.0 and 1.2 ang imong gina-maintain. Pila na siya equivalent ka grade? 93 to 95. Plus pagyud ana kay ang kuan pagka-officer. So, murag ang pagbalance yun sa mga butang yun. Grabe, chikay. How about you, Feby? First is kanang as ang kung trials and challenges is first is self-discipline. It's really hard nga kanang i-manage imong time, especially when it comes to your study habits. Kay lisod kayo matahag morning nga sayo and then matulog kag late para mag-study nga na. But motto siya, just like Greg, kanang I really need to maintain grade below, average below 1.7, which is, that is 2.5. So, pati po sa scholarship na po may gina-maintain. So, inyo ba ning ginahimo, dili lang sa inyong kaugalingon, or inyo ba ni siyang gihimo nga, at least makatabang ko ni magpapa, dili lang sila makabayad sa ilang among tuition, ana? Mo po din yung mentality? Ang main reason yun. Nga nung naninguha po may nga ma-maintain na mo scholarship. Si ma'am po ato pong guys, got naman tag mga ginikanan ni UP, no? naman ta. So, atong pangutanon si ma'am. Ma'am, unsa may pamaagi nimo sa pagpadako usa ka honor student, dili basta-basta no magpadako tag honor student, unsa man ang imong pamaagi sa pagsuporta sa imong anak? First good, always na ko i-remind sa akong anak nga mo trust sila sa God. Always keep on asking God's guidance. Every time i-appeal nila sa ilahang kanang ilang prayer, ilang kanang unsa ni schedules nga they have time for the Lord. Then number 2, during their formative years, duha lang ka thing ang akong gusto i-develop sa ila. One is study habit. Kay na-notice nako study habit og kanang kuanda yung techniques on how to study. Kay na-notice nako as of now, nakita nako sa uban nga parents kanang grade 6 na ilang anak, nag-tutorial pa sila. Kung ano ang anak man, dapat during formative years, i-develop na sila. Kay aron, maabot ang time, ngayon mo na silang pasagdan nga sila na lang. Yes, no? So, dapat ma-learn nila sa ilang kagalingon. Tip na siya para sa atong mga viewers, yes, no? Nga inana di ay. Labi na sa mga parents po. Napod sila, napasa sa training sa or disciplinary level sa ilang anak or nag-train pa sila. So, naba may gusto pa salamatan sa inyong mga sponsor, labo na sa inyong mga parents? Thank you to Liceo for allowing me to have this scholarship, and most of all, thank you sa akong parents nga naagid kanunay nga sa akong abay para suportaan ko sa tanan nako nga mga kalihukan sa akong kinabuhi. Salamat jud kaayo and I love you. Greetings na impero. I don't know if tanaw sila karon, but my friends are watching. So hi there. Ikaw, Feb. First and foremost, I want to thank the Lord because He is really the source of everything. And next is my family who supported me all throughout the years. And next, my CCSP scholarship program who helped me sustain financially, and also to those people who helped me, the USTP community, my friends, classmates. Pwede ni mo atubangon imong mama sa imong and of course, imong parents. First, thank you, Ma, for everything, for the support, sa pag-guide sa mo always. So, love you. Welcome. Ikaw, Ma, basi na kay gusto i-stress sa imong anak. Thank you po for not kanabitang wala minimo gi ang among gi-expect nga makauman gyud ka. Imo gyud gibuhat no with the God's guidance. Wow. So, proud parent. Yes. Proud parent. And this time na po tayo ihatag sa atong magpasalamat lang ni. Atong ihatag. So, and on top of that, no, gusto po na we would like to offer prayers in mga future plans. We have this, yes, UP? Atong i-invite si Pastor James Hilantaya para muhatag sa inyo og prayer, special prayer. Again, congratulations sa inyong duha. I would like to request everybody to please bow down their heads for prayer. Heavenly Father, it is a great joy that we come before you this morning, knowing that you are the source of
our strength, wisdom, and understanding. Lord, it is a privilege to pray over for these two young people here. We have Feby Manlangit and Craig Vincent Tibon, who graduated with flying colors this year. We know, Lord, that you are their guide. They recognize that their success is because of the support of the parents, family and friends, and above all, from you. It is our prayer, O Lord, that whatever they are going to decide from this day onward, that the Holy Spirit will guide them in every way, in a daily basis, that they would be a blessing to their family, to their community, and even to your kingdom. Whatever is their plan, O Lord, it boils down for your glory and your honor. Blessing be upon them, and as well as their parents and siblings that supported them along the way. Thank you, Lord, for granting them the desire of their hearts according to your will and your purpose. Hear our prayer, and please forgive our sins, so that our prayers be known, because we pray in Jesus' name. Amen. Amen. Yes, and atong i-welcome sa Ma'am Angel na siya'y gamay nga pahalipay para sa atong mga visitor. And dili pa nahumandi ang atong sorpresa mga kapaglaom. Aduna po tayo gi-prepare nga special music para sa atong mga bisita ani. Ang mga kapaglaom, tanaw nato ang Intro Voices. Can I say thanks for all the things that you've done for me? Things so undeserved, yet you gave to prove your love for me. Voices of a million angels cannot express my gratitude for all I am and never hope to be. I owe it all to thee. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. Saved me with His power. He has raised me. To God be the glory for the things He has done. Just let me live my life. Let it be pleasing, Lord, to Thee. And if I gain any praise, let it go to His blood. He has saved me with His power.
has raised me. To God be the glory for the things He has done. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. With His blood He has saved me. With His power He has raised me. To God be the glory for the things He has done. He has done. We are told that with such an army of workers, such as our youth, rightly trained, might furnish, how soon is the message of the crucified, risen, and soon coming Savior might be carried to the whole world. How soon might the end come? The work of God is mainly dependent on young people, and we need young people in the front lines. This trip has been on our minds for a long time, but we only really started planning it just a few weeks ago. We didn't have any funds as of yet, but we knew that God would provide. We just asked some of our friends to help us to be a volunteer. So our friends that we asked, they asked people also. Mainly, we had the chance to really experience God's miracle. Most especially in how we were able to gather as a team. Ang mission lang pala is hindi lang siya medical dental, meron ding media, meron din sa pagluluto, ganyan. Parang as a team talaga, hindi pwedeng isang part lang, dapat buong. There are a lot of islands here in the Philippines, especially here in Panay. They're very remote that it's really hard for them to receive any medical help. Unang-una, ang Kaluya, walang hospital. Marami na kami na-experience dito na may mga sakit, ibinabiyahe na. Idadala namin sa Banwa, pero doon wala ring magawa ang mga doktor. Wala silang kakayahan na gumamot, lalo na medyo matitindi yung sakit. In this island, they have a barangay health center, they have a clinic, but only a building, but no one to help them in their search for a good health. So I think that is one of the best way we can reach to the people. The purpose of this mission trip is to copy what Christ did when He was here on earth. It's really ministering to the people, desiring their good, sympathizing with them. I want to experience that happiness, that different happiness that you feel when you help other people. The greatest blessing was seeing how God cares for even this small island. We're glad that we could come here, meet them where they are, and serve them. Our services may be limited, but we try to make up for it with prayer. We just have to rely on God to make up for what we lack, and we make sure to endorse our patients to the great physician. I pray that they will accept Christ and they will realize that there is only one God who can heal, truly can heal
the diseases both spiritually and both physically. Hindi lang sa paggagamot, pati sa spiritual na dala ninyo. Ako tuwan-tuwa. Ako lang marami akong nakuhang maraming kabagay-bagay na tayo na palapit tayo sa Panginoon. Sa higit 1,000 na population ng Sibato, kahit kalahati man lang, ng population ay malaman nilang katotohanan. Yun lang. I remember inviting my friends to come to someone's mission trip, and many of them will wait for the convenient time for them to decide to go. If you wait for the most convenient time, that time will never come. I am still from Thailand, and I was not really expecting that I can join the team. Actually, I'm not decided at first to join the trip because initially we have an event coming. Itong week na to, actually may convention kami sa Manila. At first, hesitant ako kasi hindi ko rin alam kung makakapag-file ako ng leave for a week. I have been excusing myself for joining this mission trip, but in the last minute, I asked my boss if I can come, and then she miraculously allowed me. Every time I join mission trips like this, I am reminded of the story of Peter. Peter stepped out of the boat. Unfortunately, Peter sank. But if you think about it, Peter was the only one who walked in water. The rest of the disciples did not. The reason why sometimes we don't experience miracles or great joy and happiness is because we're not willing to step out of the boat. Step out of the boat and see God's miracles. And if you're willing to do that, you will see God work in you, and He will give you an opportunity to walk on water. Mayong bunta mga kapaglaom ug happy Sabbath kayong tanan. Mag-uban-uban usab kita alang sa atong hiniusang pag-ampo diri sa atong programa Let's Pray Today alang sa paghimo sa atong 777 prayer. Kauban niya po nato si Pastor James Lelandaya. Pastor, thank you so much sa panay sa pakiguban. O aniya Pastor ang mga prayer requests nga atong i-appeal sa atong pag-ampo karon. Una, please pray for Roland Iktin nga ma-diagnose siya sa iyang gibati ug madapatan sa saktong tambal aron maayo. Ug ato sa appeal sa pag-ampo sab si Brother Loloy Azcuna nga doon na siya prostate problem. Ug ani usab dire gikan siya sa usa sa tong mga viewer nga gikanlan og Baby Chris Silvano. Good morning, happy Sabbath sa inyong mga tanan diya sa studio. Sub-channel request ko prayer sa asawa sa kumanghod nga si Cheryl nga ma-successful ang iyang operation sa iyang bukog sa binti nga na-crack. Ang mga doktor mag-opera kaniya panalanginan sa Ginoo. And another one, please include to your prayers these new souls who accepted Jesus during the Health and Values Formation Seminar held every night at Sablayan, Occidental, Mindoro. Thank you so much. And we will also include in our prayer Ma'am Niwim Sutin nga safe ang iyang ang biyang baby sa iyang tiyan. Start. Sa paghimo nato ang hiniusang nga pagampo, atong iduko atong mga ulo magkaigsunan alang sa atong pagampo. Amahan namo nga nasa mga langit, among duulon ka uban ang pagpasalamat o pagdayeg nga karong adlaw usa ka adlaw nga balaan ug pasalamatan ka namo Ginoo sa panalangin nga among madawat gikan kanimo karong adlaw. Una sa tanan Ginoo, among giangkon nga kami mga makasasala adunay mga kaluyahon busa hinluoy kami
mangayo kami kapasayloan aron dungganon ang mong pagampo nini nga buntag. Adunay mga prayer request Ginoo nga gipadala ang imong mga anak. Si Brother Roland Iktin nga nagbalatian ug karon gina-check Ginoo, gihangyo namo nga makitaan gyud ang tiunay niya nga balatian. Ang pagdiagnose nini makitaan aron mahatagan sa sakto gyud nga mga tambal nga magadala sa iyahang hingpit nga kayuhan. Giampo po namo si Brother Luloy Ascuna nga dunay problema sa iyang prostate. Mag-abli kag mga oportunidad Ginoo aron ang imuhang pagbulutan nga diin siya maayo ilahang masunod. Giampo po namo Ginoo ang nagapadayon nga Health and Values Formation Seminar sa Sablayan, Occidental Mindoro. Adunay daghan na ang nidawat kanimo sa santos nga bautismo o ginaot Ginoo nga sa tanan nga pagpangabudlay niini nga mga grupo sa taga Occidental Mindoro magmalampuson ang kamatuoran nga gisangyaw mutubo kani ug maoy mahimong among gikalipay nga makita ang mga katawhan nga modawat kanimo sa santos nga bautismo. Iapil po namo Ginoo si Niwim Sotin nga tagaan og safe nga delivery sa iyang bata nga naa sa iyang tagwangkan. Ngang bata mugawas kani himsog ug luwas gikan sa mga katalagman. Si Sister Cheryl pod Ginoo nga na-crack ang iyahang bukog nga pag-operahan sa mga doktor. Gihangyo namo Ginoo kanimo nga maghatag kag kalampusan sa mga operation aron mabalik ang iyahang bukog o makabalik usab ang iyahang normal nga pagkinabuhi. Karong adlaw naghiusa kami sa tibuok kalibutan pagkanindot pamalandungon nga imong makatawhan nining orasa ni hunong sa among pagpangabudlay tungod kay magigdugtong kami kanimo pinagis pagampo. Usa ka pagampo naghangyo nga ang balaan nga espiritu ipakunsan nga ni kanamo. Ang iyang gahom iparayag dinhi sa amo nga pagpangabudlay aron mahimo kaming kabahin Ginoo sa bulaton sa imong gingharian. Karong adlaw pasaylo ang among mga sala ug dungga ang among pagampo. Sumala sa imong pagbulutan. Salamat sa panalangin. Kaya amo kining gilauman sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Salamat Pastor. O sa itong mga paglaom, pwede ka mong bulayon sa paghatag sa iyong mga prayer request. Pinag sa itong contact number nga magkita sa mga TV screens o pwede usab sa itong Facebook page ang Panimbiyan sa Kamuntagon World. Kini, let's pray today where you don't have to pray alone. Pag-anda sa pagbalik ni Jesus kay siya na gayon muabot siya sa kapanganuran tingali ikaw dilianda. Sugo niya kay kini ang katunggalan ta. Muabot ang dakong katalagman nining atong kalibutan. Balusan gayud niya ang tanan maayo ug ang dautan kini mao ang katapusan nining tanang mga butang
Kahadluki ang Diyos o bantay ang sugo niya. Kay kini ang katungdanan ta. Andam na ba ikaw igsuon sa ibahamtang sa Diyos nga hukom? Basin kun ikaw maluya pa, pagtuo mo gayud liguna. Kini mao ang katapusan niining tanang mga butang. Kahadluki ang Diyos o bantay ang sugo niya. Kay kini ang katungdanan ta. Samtang aduna payo anaw, ayaw paglaan iksa. Sa malungog si Kristo nagtara, kanimo nag-aawhang. Sa kasakit siya mulipay, sa kasubo siya muhupay. Ibalawing laglagon ang kalibutan, silutan ang dautan, busa alagad karong iksa. Kini mao katapusan niining tanang mga butang. Kahadluki ang Diyos o bantay ang sugo niya. Kay kini ang katungdanan ta. Kini mao ang katapusan niining tanang mga butang. Kahadluki ang Diyos o bantay ang sugo niya. Kay kini ang katungdanan ta. Kay kini ang katungdanan ta. You are still watching Panimbeya sa Kabuntagan World here at Hope Channel South Philippines. And it is such a great honor and privilege to have with us this morning a very prominent individual who had attained a huge success in the field of nursing and medicine. Actually, I'm really a fan of this man, and he's actually a two-time Philippine board exam top-notcher. At top 1 lang naman sa December 2011 Nursing Licensure Examination, and top 1 pa rin sa March 2018 Physician Licensure Examination. He is a man of God and he's a faithful Seventh-day Adventist. Please help me welcome Dr. Gerald La Laguna Pelayo. Gerald is in the house. Yes. Thank you. The Dr. Gerald is in the house. Baka starstruck ba? Yes. The one in the first time here. Nakapapicture namin. Oh, nanag yun. Oh, di lagi magsapaw-sapaw na yung si Busto. Oh, ma-excite si Direk ba kay Murag? Hindi na, overwhelmed lang mi. Welcome to the show, Dr. Gerald. Okay, the last time nga nahinabi na to siya, Video lang. Karon, in the flesh. Close and personal gitan. Up close and personal. So kinsay una mo pangutana sa to kay naman mga pangutana. Nakoy pangutana Doc. Bitaw kumusta Doc? Kanang I understand that you will be the speaker sa MVC tomorrow. Yes. And by some twist of fate. Bisag dito mo to og fate, di ba, Pastor? Oh, niabot siya sa ato, adire. O, Pastor. God has a purpose. God, mo na siyang all things work together for good. Amen. Pastor, sa katubitang, kuha na ni siya, social media sensation na with all these mga testimonies. And the recent one was during the GYD ba?
then you have your testimony. Doc, kanang naman gusto imong prayer was always the top one. Ako mga na is why the top one? Why not wala lang kaniingon nga masulod lang ko sa top 10? I always believe nga God requires our best. Ayun. And to do less than that is actually treason or betrayal to our God. So I will just do my best, and if the Lord placed me there, I think that's ministry as well. People will ask kung sa imong secret, so that's an avenue to actually evangelize. Amen. So naka-embed yun dito sa iya ang evangelism. So mo na siya yung secret. Wing, pwede mo ka makutanang. Kasi awing ito. Okay na, si Pastor. Yes, ang nag-top 1 karon, pariente, I think, or like relative. Wow. So it runs in the blood. Unsang sikreto pag yun nga nasa inyong pamilya? Discipline, put siguro. We come from the same municipality, one barangay apart lang kami. Wow. So actually kami nagkikita na kami sa mga interscholastic competition. We were in elementary. Kami na pirmi magbangga sa championship. Wow. So karon tayo gihapon mo, top 1 gihapon. Lahay like to UP. Yes. So and they kato also siya topped the nurses licensure exam, number 10. Wow. Yeah. So last year man to, Doc, no, nga ni top 1 ka sa board, physician licensure examination. Now, unsa naman ang imuhang ginabuhat karon? Karon, actually, I am assistant professor sa University of the East College of Medicine. At the same time, napo ko'y clinic, physician evaluator kasi sa company clinic. At the same time, ga-review ko sa mga nurses nga mag-take of boards and the doctors nga mag-take of boards as well. And responding to the call like this. Ministry, speaking here and there. So, muna akong kakabisihan on top of the wedding preparation. Wow! Canada, so how do you balance? You have your work, your ministry, and your wedding preparation. Murag kang yup. Ano yun? Kinahanglan lagi prioritize ni mga butang nga himuonon. And seek God first always. Kasi maging mag-guides ato agad sa ato mga activities. Sa kadaghan man lang, no? Kung wala gitay dita rooted sa iya, malisang kita sa kadaghan atong himuon. So, bitaw. Always seek Him Lagi, first. no? Pwede ko mangutana pag isa o si Awing nakipangutana, Awing? Doc, mangutana ko isa, ma'am. Pressure ba sa imo karon nga sa first nimo nga exam, top 1 kay kaduha top 1. Karon nga naa ka na imo nga position karon. Pressure ba nimo? Na ba sa imo ang pressure? Naanad na siguro ko sa pressure nga wala di na ko sensitive ana. Kay pressure cooker na siya permi. I always think nga ang Ginoo man gud ang nag-set sa tanan, orchestrated everything for you. So just do your part. God has placed you to the top, never at the bottom, di ba? This Deuteronomy, di ba? Deuteronomy 28:13, di ba, sir? Nindot kay nga mentality no. Hinaut unta mo po nato ibutang sa atong huna. Tino? Lagi tinuod na. Kay bukat biya po to yung term nga it's a treason. Kung ano, tinuod. Kung dili nimo buhaton imong best. Correct. Hey, why not? You are a child of God. Yes. Why not give your best, di ba? Yes. Diha ra gyud siya. Og mga kapaglaom, no, mapahinabi pa nato si Doc Gerald sa ato ang pagpadayon sa atong programa sa Dear Panimbaya. The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Dear Panimbaya, usa ko ka individual nga adunay pagmahay sa kinabuhi. Sa dugay nga panahon, akong giusikan ang panahon nga ako unta makahuman og pag-eskwela. Ang ako ang problema nagsugod sa panahon nga nakita nako akong mga batchmates nga migraduar na sa kolehiyo. Dako akong pagmahay nga wala jud ko nakatiwa sa eskwela o karon na jud nako na realize sa dihang ako ang nakita nga nakadawat na sila sa ilaang mga diploma ug nagpost pa jud sila sa Facebook. Mura gibati kog kalibog nga unta kabaluman ko nga sala jud nako unsa man kahaangay akong buhaton. So yun. So sa panahon nga naaunta siya time nga mag-eskwela, wala siya nag-eskwela. Og mo na siya gingon na mga kapaglaom, no, timely jud kayo nga naa gyud si Dr. Gerald og si Pastor James Lee, no, nga mahatag sa tog tambag full force. Kung makita ninyo i-wide chung, wala siya. Okay, so magsugod ta. Fitz. Okay. As a teacher, unsa may katambag?
sa konsulti sa itong letter sender, no, ang edukasyon, mara na sa gugma. Walay age limit. Wow. Di ba, Sharon? Ito na siya ato. Di siya ato nga prinsipyo. Anyway, bitaw sa itong letter sender, no, kung nagtudyo ka nga, dako kayo kabaguan sa imong ginabuhi, kung mag-eskwela ka, matapos ka sa kurso padayon. Dahil naniniwala tayo sa isang kasabihan na kung gusto may paraan, kung ayaw maraming dahilan. And that's all. Thank you. Ba, so marami pang paraan si Fitz. Oo. Pagkaninot sa tambag na... Mag-itik, mitanan mo yung mga isya rin kayo. Gani Ito ba? na ang last ba? Love is blind. Sige. Yes, ako na din ako mutambag, Ma'am Age. Well and good nga na-realize ani mo imong problema wala nagsugod ana nga moment. Actually katupang panahon nga wala ka nagtarong ng eskwela, nagsugod na imong problema ato. Pero dili pa ulahi ang tanan. Karon nga na-realize nimo, di man ani mo nga education is not a race. So dili pa gyud ulahi ang tanan. Padayon, human kung muna imong gusto. Kay no age limit. So padayon lang, di ba? Bingkat. Ang ako is, you have to live with the consequences sa iyong mga choices. Ang imo lang buhaton is, kay nagkuha naman ka no, nagkunahon na ka nga unsa imong buhaton, kay nangasuya na kasi imong mga classmate or imong mga friends. Buhata ka na, mubalik og eskwela, dili pa man late ang panahon. Act now. #act now. Ayun, ang panahon Next school karon year, kita-kita mo. Balik dito sa eskwelahan. Wing. Ma'am Age, basin masayop siya akong pasabot nga padayon. Padayon na siya eskwela. Ana. Sa ako na Ma'am Jel. Yes, Wing. Asa papa. Daw me? Mo nang gitawag Mirisi. Kay sa panahon nga nag-eskwela ka, nagbayabas-mayabas man ka diha. Unya karon nagmahay-mahay ka, apil na siya sa Mirisi. Pero dili pa katapusan sa kalibutan. Pwede pa kang mubalik pag eskwela, pero nagunahuna ka nga murag kapuya na ka, pahulay na total naman po'y wala nag-graduate nga nag-success silang kinabuhi. Diskarte sa kinabuhi. So diskarte lang yun siya. Dili lang yun siya mo undang sa pagpadayon sa kinabuhi kung asa man gani siya. Never stop learning. Okay, so karon ato ang pangutanon si Pastor. Unsay ato? Di sa si Pastor. Naraman di ay naglimog ko na excite magugug ka starstruck ko dili sa Pastor ato sa gihatag ang moment sa kag Doc Gerald. Wala raman kaayo no na tubag. Daw say tambag nimo Doc. Ako nalipay ko nga na-realize niya no. Pero ang akong gina-pray nga unta, ang iyang motivation dili magikan sa iyang kasuya. Tungod lang kay nag-graduate na sila, mag-eskwela ko. So what if sa iyang pag-eskwela, maka-face siya og mga trials, mga kalisod. So kinahanglan ang motivation magikan gid sa iyaha. It's about losing your spark in life. Recover your true passion, your true center, your purpose. And that can only be certain when you partner God. Siya ra gyud maghatag-an nga spark back to you. So seek Him first, good. And then do your part as well. Ayun. Nindot jud kaayo ba? Pastor. Okay, salamat kayo. Actually, inyong mga tubag sakto yun, no? Apil ba itong Mirisi ni Awing? But actually, iyang i-recognize nga problema yun. Iyang kung na yun niya. The first step, no? Ang iyang isang pagbahay o ang kaibog, mo na iyang ginapasan karon nga problema. Problema yun niya. Kay real magini, tinuod magini. I'm just reminded of a story sa usa ka tao nga nagdalaw. Kana nabugatan siya ba na siya bag. And then bukat kay mo ra siya naglisod og lakaw. Ipangutana siyang friend nga, "Unsa man gidala nimo?" Siya, "I'm carrying all my problems in life." Giduol siya. Gitanaw yung bag. Siya, "What are your problems?" Siya, "My problem in the past and my problem in the future." Yun yung friend, "Your problem in the past is already over, is gone. And your problem in the future is not yet here." So he took the bag away. Gipadayon niya glakaw iyang friend. It is the same way, same through. That ang sa letter sender, salamat nga nabugatan ka. Pero you know, just go on your way. 1 Peter 5:7, cast all your cares to Jesus, for He will really take good care of you. Just go on. Padayon, lipay ko atong isang motivated by sa imuhang kalagot, sa imong kaibog, sa imong kasuya. Pero take it from the Lord. And I know that you will really succeed. Okay? Amen. No, sa ato ang so mo no ang tambag coming from the Board of Nature, murag na puno na gyud siguro ang tambag no basta ang atoa lang yun hinumduman no nga padayon gyud ka sa imuhang. But like what Dr. Gerald said, seek your passion. Unsa gyud
ang imuhang purpose. Unsa gyud imong gusto nga mahitabo sa imong kinabuhi. Kay mo na siya ang mag-lead sa imo and never ever give up. Kay ang kinabuhi wa gyud na siya walay problema. Na gyud na siya problema because that's how life is and that makes life colorful. But what's important is if you have your purpose with God pag yun na siya, mupadayon gyud ka, mulahutay gyud ka ana. No? Salamat kay sa imong pag-share ug karon moadto ta sa pag-greet sa mga birthday celebrators. Happy birthday, Marchie Lagra Mercader. Uy, President Rodrigo Roa Duterte, Zinette Lagas Pamag, Kishia ang Kagana, Happy birthday. Nico Gabriel! Love you na! Happy birthday, Raymart Villarin Bailon. Happy birthday, Richie Jane Brian. Happy birthday, Faiza Abueva. Happy birthday. And happy birthday po diya. Nalimot lang kog send sa ako ang tita ma'am diha sa Taguig, Tita Femo Harani. Hi ma'am, happy birthday. Oh, yes, manganta ta. Shall we sing? Yes, atong gatahan. Happy birthday to you. And, Alright. yes. Ah. And, Ma'am Lagunday, Pastor Lagunday, kang daday nga video, manay technical problem. Kung makaya na to niyang udto sa ato ang replay, masulod na to siya. Pero karon medyo kuan pa nila nga ayo nga masulod. Pero hopefully unya sa replay na to, masulod siya, Ma'am Glenn Lagunday. And mato na ta sa ato ang mga greetings. Karon, Yes, ato pa unahon. Okay, go. Sige. Unahan na to si Doc. Naka-greetings, Doc. I'd like to greet all the graduates of MVC, my parents, ang akong fiancé and her family as well. Girlfriend last time, fiancé na ron. Oh, fiancé na karon. O sa akong mga minahal sa kinabuhi. Si Pastor. Pastor. Akong wife, nagtanaw gyapon. Hi, Mami, I love you. Kay Owing, go. Ay, magpasalamat din sa katong mga students no nga nag-guest na to kaganina. Sayo gyud sila sa buntag nga nag-anhi diri. USTP student si Feby og si Craig. Si Craig di ay nalimtan natong mention ganina. He's one of the 10 outstanding political science students for 2019. At the same time, a student leader. He'll be awarded later sa ilang school sa iyang leadership award. So daghan kay salamat sa pagganip, Doc Gerald. Daghan kay salamat. Yes, and again, daghan king salamat Mulugan Church namin dito last week. And mga kapaglaom, daghan king salamat do nga another special episode na agyapon mo nagtanaw, gyapon mo kanamo, no? Ato lang yung timanan nga atong himong partner ang Ginoo sa atong kinabuhi. Aron atong matultol ang sakto nga dalan. Mga kapaglaom, ato ang kuno ng grasya ug himaya nga sa langit kanato gigasa. Bati og ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Ug mga tuburan o daghatag dugang kadasik sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom kay adunay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. Hi, Ma'am Inday Librator, diha sa Mulugan. Happy Sabbath. And magpasalamat day ko sa Barangay 26 sa pag-assist sa kwa sa pag-vaccinate, no? We only have one earth, live in harmony, buhing paglaom nga may tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kanya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang pag Himbaya sa Kabuntagon World! Happy Sabbath, everyone!